Mga tol! Lain na rin beach body. Kayo sa buang ay. Mga tol, kaya pala hindi kami nakapag-vlog mga tol kasi busy na si Tol Mark. Model na kasi siya ngayon mga tol. Boracay baby na yan tol. Mayroon ka bang shoot ngayon tol? Sinabi mo pa. Tingnan mo. Ako natitira sa'yo tol. Ibang klase. Dito na naman ang angle. Boracay baby. Model sa kon. Model sa mga botelya sa kwan. Tubig. Ibang klase talaga tong kulukoy na to. Oo. Look! Ang tawag yan? Butterfly. Ay, tira. Gay. Bangga. Tara na tol. Sige tol ha. Pagdota na rin. Diyan lang pala. Diyan ka lang pala. Diyan ka lang pala. Ibang klase yung pormahan mo tapos magduduta ka lang pala. Putragis ka talagang bata ka. Nandiyan na siya sa opisina yung mga utol at yan ang reason kung bakit hindi na nagkapag-vlog ang mga utol nyo kasi busy na yan, no? Model yan mga utol. May Zoom meeting ba yan? May Zoom meeting ka, tol? Oh? Hello sir, this is Marv. Look. How can I help you? Look. Yeah. May customer ka ba, tol? Ayos na tol, sinabihan ko lang. Ano yung sinabi? Good. Ibang klase. Ibang klase ang pulman. Ano ba yung mga customer mo, tol? Sa pan ba yan, tol? Sa Break time. break time na lang. Agad! Ang bilis ah! Look! Break time! Look! Ibang klase. Break time na agad ah. Time to work. Kulukoy lagi. Look! Ganda ng tira dyan, tol ah. Oh? Hala, sa buhay. Mura magsikuan. Bao tinis. Titi sa lamok ko yun. Oh? Maganda yung kuha dyan tol. Maganda tol. Galing ah. Ibang klase ka ba? Ibang klase ka na pala ngayon tol. Hindi ka na pala ma-rich tol. Look. Pakita mo sa'yo na yung ulam na ito. Ito ang pinakamasarap na ulam ngayon. Yan yung ulam ninyo para makamit nyo itong beach body. Yan. Siyempre, si Mother ka lang nagluto niyan. A few moments later. Kaya, pagkawaan na eh. Pinatukan ako yung wala. Ito mga terorista na. Terorista. Murag terorista. Murag si Aladdin eh. Murag mag si Aladdin. Wala namang magawa sa buhay. I can show you the world. Murag si Aladdin eh. Gabi ang tripping ni buang garata. Outfit of the day. Damok Bings. The babies. Hoy. Hello nga. Hoy. Batang Bael. Huwag kang magtingin-tingin dyan. Batang Bael. Nagjowa. Di ma'am tanaw. Ayla! Ayla! Aileen! Ayla! Girl! Musta ang buhay ni mo dia? Ayla! Uy, pansin. Uy, pansin da. Aileen! Why tagaday? Ala! Inday! Ayla!
Why smile, Ayla? Why smile? Ayla. Si Mami. Ayla. What's up mga utol, Ayla? Lali ka daw. What's up mga utol, Ayla? Look, dako ng Ayla eh. Diyan na nag-atarog para Boracay, day. Boracay baby. Oy. Inaing na Ayla. What's up mga utol? What's up mga utol? Na what's up mga utol? Ang zaman nga vaccine? Ah, oo. Natural na. Immunize? Immunize, day? Minaw siya. Ah. Pinabuyag, oy. Hindi ko tau. Ginawa, hindi kamutin na. Nalingaw, nalingaw. Gali ka na silingaw na sila. Ato, mahurot lang atong kuwan. Hindi, gina. Oh. Si Makili ay. Hindi ko tau. Kulukoy lagi ni sa ate lagi. Dako pag naong niya pinabuyag. Nakagigil ni bata agad na. Nawala. Oo, nakorkyamin ko ano. Circle lagi kulo ah. Ay, lame. Ano? Ay, la. Ay, la. Wasa. Baila. Oh, nakayo, 7.7 kilos na. Ba? Mura na kaalaga. Lukdog bugas. Ah, wala na bata. Mas bugas, paris bugas nga ako di pa mali. Perting, pati Mura na na. yung lukdog bugas. Ano ni? 4 kilo. Wala na. Ha? Bain na mo? Ayla! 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 Inday! Ayla! Ay, kasi. May mukbang din dito. Ay! Shout out na Ilay. Ayla! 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 Nambulo na siya nakakuha na siya. Ayla! Uy! Inday! Ayla! Buki! Inday! Uy! Nagsige na paminaw. Ayla! Kinsa man na? Ay! Inday! Buki! Buki bagay. Kataya. Lingaw na jud kay kanang bataa day. Day nagnipon man na siya day kay yang papa day sigana. Oh, nagnipin ni siya, nagnipin. Buyang, kabugan, buyang man na oy. Tatawa. May kay bisag nagnipon siya dili siya hasol day no. Tatawa. Muka tawa lang ang anak punta ni mo. Ari na mo, naglibog ng kinsa naman tao ng tinuga eh. Ala na. Ayla! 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 Ala, nakatawa. Ayla! Ayla! Uy! Ayla! Ayla! Uy! Ayla! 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 Uy! Hi, bataan. Til. Gikilig. Ayla. Ayla. Anak lagi kerja. Ayla. Uy. Dito kalbo, Brenda.
Oh. Gangisin na walang tao ng bata. Oo, pero buya ka na kong naong. Murang makit. Ila. Sige, nagkatawa. Naligaw. Lubot. Oo. Ayla!